Bisan pa man sa kakuyaw sa panahon gumikan sa pandemya, di gyud kalikayan nga duna gayoy mga magpabadlong. Ani ay high-grade marijuana nga gingong gamiton sa mga party na sakmit sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA-7, Bureau of Customs ug sa Philippine National Police. Lalaking gitumbok nga mo'y mukuha unta sa kontrabando o nasikop. Ani ang report. Kinsay magdahom nga sa sulod nining kahon nga kahoy duna ba di ay gitaguan nga kontrabando. Dihang giablihan murag way sulod apan dihang gitan-aw ang ilaw nga bahin o false bottom compartment. Dinhi di ay gibutang ang marijuana kush o high-grade marijuana nga gikan pa sa gawas sa nason. Moabot sa 1.5 million pesos ang Dangerous Drugs Board value sa naasoyng kontrabando. It was a controlled delivery lang, no? Meaning anang controlled delivery, it is allowed by law na ug naay produkto gikan sa gawas na suspected to be illegal for in our part dangerous drugs, magpadala ta og authorized agent para mudala ana nga kargamento, siya mo ay mo deliver didto sa recipient instead of the courier company. Og naay mo dawat didto, mo na siya atong dakpon, and we will conduct further investigation og kinsa pag lain na appeal or nalambigit ana nga illegal na transaction. Mato ni PDEA-7 Director Levi Ortiz nga nakadawat sila og kasayuran sa ilang ulahang buhatan mahitungod sa kontrabando hinungdan nga ila kining gioperasyonan. Usa ka langyaw ang giingong recipient sa marijuana apan wa siya moadto sa dapit hinungdan nga ang lalaking may kuha sa shipment maoy nasikop. Gibutyang ni Ortiz nga usa ka grupo sa mga adunahang tao ang anaa sa likod niining paggamit sa marijuana kush isip party drugs. Gigamit na siya sa mga party as party drugs, no? O mga party kanang mga high profile na mga tao, mga prominent people, ang ilang gamitan as party drugs is kush, cocaine and ecstasy. Itong shipment came from Spain. Naatay shipper si Richard Rosek of Abda Naciones Unidas, Puerto Banos, Malag, Spain. Una igyang ipadala diri to a certain Mateo Abato. Samtang magigalayon usab ang PDEA sa DPWH human gigamit sa suspek ang logo sa ahensya. Posibleng gigamit lang ang ngalan sa ahensya aron sayon makalusot sa mga checkpoint kay magpakarong ingnon nga essential o apor. Gigadakdang pasakan og kaso ang dinakpan nga magatubang og mas bugat nga silot tungod sa pag-import og marijuana. Wa pay gilawatan nga pamahayag ang dinakpan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.